Hinahinay ng gidawat sa pamilya sa lalaking dunay bone cancer nga si Rex Marquinovia. Kansang istorya gipagawas dinhi sa One Mindanao. Ang kamatayon ni ini luyo sa kasakit, mapasalamato ng pamilya sa tanang mitabang kanila. Ani ang report ni R. Gil Relator. December 9, dihang gibisita sa One Mindanao ang batanong si Ray Marquinovia sa Agdao, Davao City. Kinsa na diagnose nga dunay stage 4 bone cancer. Human ang 5 ka adlaw gikan sa among pagbisita ug pila ka bulan nga nakipaglaban sa iyang sakit. Subo palandungon ni panaw na siya. Giuli ang patayng lawas ug didto na gilubong sa ilang lugar sa Sultan Kudarat Province. Gusto niya po niya, diri lang siya sa balay. Antod nga, surrender na gud siya. Sa iyang pagpanaw, nahanaw na sab ang iyang pangandoy nga mahimong usa ka magtutudlo. Gani, naningkamot siya nga magtrabaho aron makabalik og eskwela ug makatabang sa ilang pamilya. Diin usa ka tuig na lang unta, mugraduar na siya. Sakit man dawaton nga nawad-an og anak, mapasalamaton ang amahan sa mitubag sa panawagan ug tabang sa pasyente, labi na sa aspetong pangpinansyal. Daghang salamat dahil katong naghatag og suporta sa mua, katong nakakita sa Jamie, nga naghatag sa mua og tabang. Daghang salamat sa inyong tanan, bisag wala mi kaila sa inyo ha. Ginuoray na sayod sa inyo ha. Daghang salamat kayo. Karon, magpabiling magmalig-on ang mga ginikanan. Alang nasab sa mga nahibilin pa nga mga anak. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si R. Gil Relator para sa One Mindanao.